Hello guys! Maayong hapon! Ang oras karon kay 1:49. Mamahaw, dala pa ni Uto na pod. Ang iyong lingkod, mga unsa guys, mangaon. Ang akong kaunon, karon, unsa naman ito buhok eh. Ang akong kaonan karon guys kay duha ka itlag nga nag-adobo. Ang inahan sa itlog guys, ga-adobo nako. Adobong manok ang among sudan karon, ang akong kaunon karon. Pitaw guys, oy mga taning yung mga on. Gamay na kayong rice akong gikon guys, oy kay pag humanog kape. Pag nakakape na ko guys, ako ganahan mo kaon. Kaso lang, hindi. Wala akong buhok. Mukhaon pag apil ako buhok. Kaso lang hapon na, kailangan na ito mukhaon. Barag wala patagibating kagutom. Magkape ko, di ko ba't yun maggutom guys. Mangaon. Mangaon guys. So, more to guys. Bye!